Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Si Rian. Rian. Abi na ko, dili ka naman makikigalan ako. Wa ko'y panahon nga makigtubay ni mo ni anang butanga, Robert. Mitawag ko kay gusto lang na kung pahibaon ka. Nga wa na si Elaine siyang gipuyan. Unsa? Unsay? Dili na kuno gusto magpatabang pa nimo og nako sa pagsulbad sa paggawa ni John Milgar. Ha? Unsay? No! O, kung si Bote ba sa buta? Unsa? I don't know, Robert. Kay dili na usab makontak pang iyang cellphone. Kalakot. Pero ganun ningon man siya ni ini. Bye. Oh, Rian, ganito na. Hello, Rian? Makalakot! No! Di ko makatugot na malayo na ko si Elaine. Mahal ko siya. No! Shit! Gi-off ni Rian ang iyang unit. Animal ng bayana. Ipunan pa ganyan akong kalagot. Ha! Ha! Dili ka ang malayo na ako, Elaine. Dili, Jude! Ah! God, asa man ka ko ini paingon. Wa pa ko masayod kung asa ko mobalhin og puyo. Ang importante nga dili na ko matultulan pa nila ni Robert ug Rian. Ay, kipulaan ako sa sige nila o pasalig na buhato nila ang tanan nga makitaan si John. Apan ang tudro na. Huwag sila'y nahimo. Pulos nilang pasalig. Ma'am, doon na lang ta sa syudad, ma'am. Asa magiging ka manaog? Ha? Moingon ako ni mo nung kung manaog na ko ining taxi. Basta diretso lang sa syudad. Kadiyot lang, oy! I'm coming home na! Kadiyot! Ay, unsa ba ni? Nga naman ni? Uy, kinsa man ka ni? Tasyang. Ay, Robert! You! Hala, uy, naunsa ba ni? Come inside, Robert. Huwag mo ko magpahibaw, mamisita sad ka na ako. Uy, ako ra ba yung usado? Kuya, ma-virginize ko ni mo. Hain mo pa yung si Elaine, Tasyang. Ha? Nge. Si Elaine de mong gipangets? I thought that's me. Sultihi ko, Tasyang. Asa mo pa ingon si Elaine? Hala, ilisura sad ana. Di ko katubag, ana. Tasyang, ayaw ko pasok, ah. Asa may paingon si Elaine? Ni, ikaw ka, Robert? Kakalain ni mo, uy. Suko ka. Wa ko masuko. Ang akong nga sultihan ko nimo kung asa karon si Elaine. Mao na, Saan man tanong ko pagtubag ni mo nga wa man taw siya musultik asa siya. wa ka mamakak. Tingali ba yung gibauran kanina nga dili ka pasultihon kung asa siya mo paingon? Ay, nara di mo di ka mutuon ako, uy. Basta that is true. Ha! Hala, uy. Di mo ko katuon ni mo, Robert, uy. Ala, kalain. Nay, lain kay kak masuko. May puwang imong tapay. Hinom ha! Hinom, Tasyang! Wa ka pa makailan ako kung sikinsa ko, ha? Ayaw ko kakita! Unsa, Robert? Unsa ko makailan ni mo? Si Robert man ka. Di makakapik. Husto na nimo kabuang, Tasyang. Hala, uy. Klipok ko. Di ko katuon ni mo, Robert, do. Dili gyud. Husto na! Paminaw, ha, Tasyang? Paminaw gyud. Ug tubagan ning pangutan ako. Oh, naminaw bitaw ko og nitutok na gani ko nimo, oh. Kay Masabot yung kagkagwapo, uy, kung mupuwa imong tapay. Ay! Paminaw! Paminaw! Paminaw!
Unsay gisulti ni Elaine sa iyong pagbiya? Kuan, miingon man to siyang suluhon niya ang pagpangita ko nun ni Jan. Magbilin ko contact number ha. Kuntaka din ko kung manawag ni mo si Elaine o kung may bawo ka kung asa siya karon may mutang. Kay muhatag ko ni mo kwarta. Oh, kwarta? Bye, Robert! Flying kiss! Mwah! Ay, da, usap pa ka? Wa kay baong gitari. Naka-flying kiss ko niya. Pero, hala, hala, no? Murag di manggid kong katuo, Nagkaibaw to siyang masuko. Kay pugutan man kay knaw. Hala, no? Hala, kuan. Hala, no? Nganong mura man siya guol kaayo nga nawa si Elaine sa iyang gipuy-an, din, Dinis among gipuy-an. Hoy, klaro aning Robert, Kanagmuan ni, no? Sige pa, duding. Pahiyom-hiyom na ako. Unya, gisayon-sayon lang kung niya kasuko. Agay, kasakit sa akong gipati. Kasakit sa akong heartache, Kinsa mo ginay iya? Ako o si Elaine? Kaya may bawan ninyo kanong gidayon ha kung asa si Elaine. Ay mo pagkontak na ako kung dili ni ba ninyo may hibawan kung asa siya. Nagsabot! Sige. Elaine, kung sa'y gusto mong may tabo, patyon ko na lamang ka si Jan. Patyon ko na ba lang siya? Makalakot biyan Aha, kami tao ni kahimtang ako Paitan sige tagpantay ng tiguang Hapit lang gani ta dito bantay sa gamay na itong anak. Aw sa una, gamay pa ni. Karon, ako naman yung bantay sa akong anak nga. Di na ako anak nga, tiguang pag yun nga si Brando. May buot pag yun. Probida. Ay! Si Brando ay. Lutaw kayo tinanawan na Pero wag yun is iyang panguna-una ni Tawana. Ingo naman sa di si Andy Pita ni Tawana. Kinahanglan ko siya batayan Kay tingalig, musibat ning kalitawana, unya, makikita niya turian. Na, diskuhido yung kong si Bakog may tabo ni. Ako lagi kibatayan ang Jumbo. Kinsa magiging kini si Jumbo. O kasi may nagsuko niya aron bantayan ko. Gusto kong pugon ako na una. Aron doon na lang ako minumduman kung kinsagit ko. Apan may mga higayon na wa ko'y baw na unahan. O baw di masusi kong nauna nga usa ko kakriminal. Mupatay ang mga tao nga mukadit lang pagsuod sa kong nauna. O murag may mulak sa kong nauna. Aron buhaton ko kung sabi ang gisuko o gimandot ako. Kantong police woman naging Orion Estrada. Magtabang siya na ako. Aron mailhan ako kung kinsagit ko. O kung unsang akong kagikan. Kung doon na mo ko'y mga ginikanan, uwa. Di yun makontak ihapon ang cellphone ni Elaine. My God. Simba ko kung sa'y mahitabo niya. Dili ko yun mapasaylo nga akong kaugalingon. Gikasubo ko, Elaine. Nga hangtod doon. Wa pa ko'y nahimo pahin ni John Milcar. Apan wa ko muhunong. Kay tinud-anay kung gustong mo tabang ni mo, Elaine. Apan dili sayon kining kasuha. Dili gyud.
May lang unta kun manawag siya nako. Aron ako siyang mapasabot. Dili ni mahimo nga ako lang. Kunwa ang iyang tapang. Part siya ni ining kasuha. So kabahin usab siya sa kasulbara ni ini. Oh. Si Robert kini mitawag. God. Tubagon ko baka siya. Abi na ko, dili ko lang yun ikaw makontak pa, Rian. Robert, mitawag ka. Unsa inyo gipansultihan ni Elaine. Nganong ingon na niini ang iyong nauna? Ha? O sabay buot ni mo ipasabot, ha? Unsay buot kong ipasabot? Rian paminaw. Wa malilong nimo kung unsa ang akong gibuhat para sa kasulbaran sa pagkawa ni Jan nga suod kong higala. Apan nganong naingon naman niini karon ang unahuna ni Elaine? Nganong mura na magdawad-an siya pagsalig nako bahin ini? Nimo lang ba, Robert? Dili kay nimo lang. Ingon man usab nako. Rian, dili angay mawatan og pagsalig si Elaine nako. Kay dili ako mo inaa sa gahom aron mohimo sa mga gimbuhaton ninyo mga otoridad. Nasayod ka niya na, dili ba? Dili ako mo'y angayan mong pasabto ni anak, Robert. Si Elaine mo'y angayan ni musultihan ni anak. Og dili ako. Usa kas mabasol dinhi, Rian. Kung may utan mang may tabo ni Elaine. Unsa? Nga naman? Robert, wa na sa akong makakamot ang maong kaso. Kay gitugyan ni kini sa lain. Apan wa kini magpasabot nga hangtod ron akong ipasagdan si Elaine sa pagsulbad sa kaso ni John Milgar. Kung naingon man ni anak sa Elaine, dili ta makapasol niya. Kaya ang kunon ko ang akong kasipyatan sa pagtabang niya. So, sa laktod, giangko nimo nga wa kay gimahimo mao ba? Kung mao na imong pagtuo, okay lang. Dawaton ko na. Pero murag, dili man tingali na ako ra idakdak ang tanang pagbasol, Robert. Unsa naman lang di ay ang ato ikasulti ni atong gitugyanan ni ini, ha? Labi na sa mga ahensya nga dakong ikatabang sa pagsulbad ni ining kasuha. Di na ko makiglalis pa nimo niya na. Ang ako lang nga nagulan ron. Naguul ko mayo kay giangko na nako ang responsibilidad sa safety ni Elaine. Kay mo ni akong gisaad sa akong kaugalingon para sa akong suod nga higala ni Jan. Hinaot nga magkasabot ka unta sa akong side, Rian. Ako'y tao sa Robert Valdez nga mosabot sa bisan unsang mga butang. Bisan pagdili na kini masabot. Gisampit ko nimo, Sir Valdez. O kung sa ibot pasabot mo ini. I'm sorry, sir. Ang ngayon lang yun nga maunay ako itawag nimo, di ba? Dili lang sa pagpakita nga taas ko og respeto nimo. Apan usa ka sab sa mga tawo nga akong gialakaran. Rian, please. Kung may mga butang ka mang nadungogi ka nako, nga nakapahiubos nimo, diri nako. I'm so sorry. Rian, Di ka angay mangayo og pasaylo nako, Mr. Valdez. Rian, please. Unsay ko buhaton or mutuog ka nako sa akong pagpangay dispensa nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!